Hello! Shoutout sa lahat! Mga kaigsunan, morning akong gipangandoy, mga igala nga makapangatag ta og relief goods sa atong mga kaigsunan nga mga kabus po ng taon sama nato. Pero ako ning gitinguha nga mo kontak sa atong ako ning gitinguha nga mo kontak sa atong mga higala ug mga amigo nato ug mga close friend nato gikan sa gawas sa nasod dito sa natay Saudi, natay Qatar, natay Hong Kong og naapod tay asa na dapit natay US natay US og nata sa kuan napod tay amiga po diya sa Lapu-Lapu, si Ma'am Judy Collins, si Ma'am Jackie Stein, si Bisdak, si Dong Bisdak, si Ma'am Dines og kana pa katong uban ako mga ka-YouTuber nga kauban mga igala og mga kailan ako wala pa man ito makontak pero na problema sila mga panglawas ani. By the way, gusto na ako ipakita po ninyo ang among nahimo. Shout out Bisdak, Ma'am Dines, Ma'am Stein, Jackie Stein og si Ma'am Jody Collins. Wala ba kayo nalimtan? Ay saha, wala kayo nalimtan. Okay. So, karon ako ipakita ninyo ang atong nahimo nga mga relief goods nga gitabangan in taon ko sa akong mga silingan. So, ang nahimo Bisdak atong nahimo is tulura ka sa ako nga bugas. Nikabad siya og ading nato i-mention diri mga kagisunan. Basta ang sack is 2,100. Tapos mao ni tulura ka sa ako, tapos nakapalit ta og duha ka karton nga mga noodles og nakapalit po ta og mga sardinas nga atong gisagol. At least man lang makahatag ta og para luto sa atong mga kabus mga kagisunan mga gala nga pareha nato. Tapos na po po sudan pod. So mao na ni ang atong gripak hana. Oh. Okay. Nagluhod. Ana, 75 ni kabuok Bisdak. 75 lang ni na himo ani. Tapos naapad diri. Ana. Okay. Kana siya magala ato ning ipanghatag sa atong mga higala nga mga kabus. No? Para at least man pod ang diwa sa Christmas is dili siya kanang ang diwa sa Christmas mga ila dili niya unsay atong madawat yung dili unsay atong ikahatag sa atong mga kaigsunan. Once again sa atong mga YouTuber diha nga mga kauban, sa atong mga vlogger nga kauban diha si Bisdak TV, and guys sa atong ako mga followers sa Facebook og sa YouTube, palihog ko og search og subscribe tanaway lang mga video ni Bisdak TV, ni Judy Collins, ni Stein and Jackies og ni Dines Mix channel mga higala. So mao na siya ang inyong mga channel nga atong duaon. Og sa atong nga mga kuan pod sa atong nga mga listener pod nako sa radio, paki-subscribe na lang pod sa among mga YouTube channel. Akong YouTube channel is Moody TV Screen. Excuse me. So og mga adlaw mag-update sa atong mga panghatagan sa aning atong mga relief goods. Once again guys, thank you so much. Salamat kayo sa inyong blessings, and I hope and I pray nga ang Ginoo magabalos kaninyo sa mga sponsors nato nining mga bugas mga igala na sa mga sponsor nato ana. Pero naana ni mga tagiya sorry lang sa mga umalista ni mga igala kay limited ra ni. Salamat once again sa itong mga YouTuber nga kauban. Daghang salamat og sa mga ni tabang pagripak ani. Daghang salamat. God bless you. Bye bye. Thank you.